Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Maayong hapon sa tanang mga kahigalaan o kaigsuunan. Padayon kitang nagapasalamat sa Ginoo, gumikan kay gawas nun kita nga makapamalandong sa pulong sa Ginoo ug mao kini ang pinaka-highlight sa atong pagtigom diha sa pagsimba. Romans chapter 6 verse 21 and 22. Ang giingon dinhi mga kaigsuunan. Ug unsa may kaayuhan nga naani ninyo sa inyong pagbuhat sa mga butang nga karon gikaulaw na ninyo. Kamatayon ra gayod ang sangputan. Apan karon nga naluwas na kamo gikan sa sala ug nahimong ulipo na sa Dios. Ang balos nga madawat ninyo mao ang pagkabalaan nga musangpot sa kinabuhing walay katapusan. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Ang pinakaunod sa atong pagpangwali sa atong buluhaton mga kaigsuunan mao ang kaluwasan. We preach the gospel of salvation to all people. Nagtudlo kita sa walay pagpanuko nga ang Biblia adunay saad sa kinabuhing walay katapusan, assurance of salvation sa tanan nga mga mutuo ug musalig sa atong Ginoong Hesukristo nga adunay paghinulsol sa sala. So in other words, we proclaim assurance of salvation. Ang tanang anaa kang Kristo adunay kasiguruhan sa kaluwasan. Pero ang maminaw nato niini mga kaigsuunan abti kaayong mo reklamo. Moingon nga, okay, so luwas na dai mo. Pwede na mo magpakasala. Mga kaigsuunan, kung kana ang argument sa usa ka tawo, buot pasabot wa siya makasabot sa biblical teaching on salvation. Ang kaluwasan nga iyang nasabtan, kaluwasan lamang gikan sa impyerno. Pero ang kaluwasan sa Biblia, kaluwasan usab gikan sa impyerno, apan una sa tanan kaluwasan gikan sa sala, gikan sa pagkaulipon sa sala. Ang giingon sa Romans chapter 6 verse 1 and 2, in fact, gi-address ni Pablo kini nga problem, kini nga objection sa Romans chapter 6 verse 1 and 2. Ang giingon dinhi, busaon sa may atong ikasulti karon, magpadayon ba kita sa pagpakasala aron mudugang ang grasya sa Dios? Dili gayod. Kay mahitungod sa pagpakasala, patay na kita busa unsaon manato pagpadayon pagkinabuhi diha sa sala. So nakita nato kaluwasan gikan sa sala ang atong gimantala. Dili lamang kaluwasan gikan sa silot sa impyerno, kundili kaluwasan gikan sa sala. Ang giingon sa Matthew chapter 1 verse 21, gi-explain sa anghel ngadto kang Jose ang pagmabdos ni Maria. Ang giingon dinhi, manganak siyag batang lalaki ug nganli siyag Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa ilang kasalanan. Gikan sa kasalanan, so it's salvation from sin. Matud pa sa Romans chapter 6 verse 14, tungod kay ang sala dili na makahari diha kaninyo. Tungod kay wala na kamo nahailalom sa tunglo sa balaod, kundili nahailalom na kamo sa grasya. So sa atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon, adunay tulo ka butang nga atong tan-awon gikan sa atong teksto sa Romans chapter 6 verse 21 and 22. Una, ang tiunay gayod nga pagkabag-o or pagbag-o. Ikaduha, ang kinaiyahan sa kabag-uhan nga atong nadawat. Ug ikatulo, ang bunga, ang resulta sa kabag-uhan nga gihatag sa Ginoo sa matag usa kanato nga mga magtutuo kang Kristo. Mudangat na kita sa unang punto, a profound change. Ang atong teksto mga kaigsuunan nagpakita nga ang usa ka Kristohanon aduna gayoy tiunay nga kabag-uhan nga nahitabo sa iyang kinabuhi. Atong basahon og utro ang atong teksto.
ug unsa may kaayuhan nga naani ninyo sa inyong pagbuhat sa mga butang nga karon gikaulaw na ninyo. Kamatayon ra gayud ang sangputan apan karon, but now. So adunay kalainan sa kaniadto ug sa karon. Apan karon nga naluwas na kamo gikan sa sala ug nahimong ulipon na sa Dios, ang balos nga madawat ninyo mao ang pagkabalaan nga musangpot sa kinabuhing walay katapusan. But now, apan karon. Mao kana ang dako kaayo nga description sa tinuod nga Christian, apan karon. So dili na pareho kaniadto. Ang kaniadto mga kaigsuunan gidescribe sa verse 21. Ang kaniadto mao ang tawo nga naglakaw ilalom sa pagbulutan sa sala, apan ang tinuod nga Kristohanon confident siyang muingon, but now, kaniadto ingon ini ang akong kinabuhi, pero karon nahimo na akong ulipon sa pagkamatarong. What a complete transformation. Kaniadto ulipon ni Satanas, karon ulipon na sa Dios. Kaniadto sa verse 21, you were the servants of sin. You were free from righteousness. Gumikan kay nahiilalom ka sa sala. You have now become slaves of righteousness. Lahi na karon, ulipon na sa pagkamatarong. So unsa may bunga sa kinabuhi nato kaniadto? Wala. Ang bunga mao ang kamatayon. Pero karon aduna nay bunga sa pagkamatarong. Walay bunga sa pagkamatarong kaniadto, apan karon aduna nay bunga. So ang tinuod nga Kristohanon nakasinati gayod og tiunay nga kabaguhan. Mao kani ang dako kayong balita sa kaluwasan nga atong gimantala. But now, ang Kristohanon lamang gayod ang makalitok niini nga pulong kaniadto apan karon. Lahi na karon. There is difference. Sa dili Kristohanon mga kaigsunan walay kalainan. Walay kalainan, pero sa tinuod nga Kristohanon aduna gayoy kalainan. Ang tanang tinuod nga Kristohanon makatestimonyo gayod sa kabag-uhan nga iyang nasinatian. So, kung kini nga kamatuoran dili makahatag kanato og kalipay, dako kayong kalipay, it could be nga dili ka Kristohanon. It could be nga hangtod karon ang imong kinabuhi susama ra. Pero ang tinuod nga Kristohanon, there is a complete change. Walay common sa kinabuhi nato kaniadto ug sa karon. There is nothing in common between the Christian and non-Christian. The difference is absolute. Ang dili Kristohano nag-alagad sa sala, nag-alagad kang Satanas, layo sa Dios, apan ang Kristohano nag-alagad sa Dios, nag-alagad sa pagkamatarong ug haduol sa Ginoo, nahasakop sa panimalay sa Dios. So ang argumento ni Apostle Paul para sa mga tinuod nga Kristohanon, kinahanglan ma-realize nato kung unsa na karon ang atong posisyon. Gihiling kawas na kita, wala na kita sa teritoryo sa gingharian sa kangitngit. Gisakbit na kita sa Ginoo gikan sa gingharian sa kangitngit ug gibalhin na kita niya sa gingharian sa kahayag. So it's entirely different. That is why ang argumento ni Apostle Paul, ang tinuod nga Kristohanon dili gayud magpadayon sa pagkinabuhi diha sa sala sama kaniadto. That's the essence of the argument. The absolute character of change, mga kaigsuunan. Ang kabag-uhan ti unay gayod, absolute. And it is something nga gibuhat sa Dios kanato. Gumikan kay nasayod kita nga wala kitay gahom sa pagbag-o sa atong kaugalingon. Dili gayud kita makabag-o sa atong kaugalingon. Dili kita makabag-o sa atong kasing-kasing. Ang balaang espiritu sumala pa sa Biblia, mao ang nagbag-o sa atong kasing-kasing niadtong naghinulsol kita ug mitawag kita kang Kristo alang sa kaluwasan. Milihok ang balaang espiritu ug gibag-o niya ang atong kasing-kasing. Kung gipasagdahan kita sa Ginoo sa atong kaugalingon, walay kabag-uhan nga mahitabo. Tataw kaayong gi-explain ni Jeremiah kana sa Jeremiah chapter 13 verse 23 ang giingon dinhi. Mausab ba sa Ethiopianhon ang kaitom sa iyang panit? Dili gyud. Ang negro bisan pag usa ka botilya nga glutatayon ang imnon ana, dili gayud muputi mga kaigsunan, madaot ra hinuon ang kidney ug atay. Mausab ba sa Ethiopianhon ang kaitom sa iyang panit?
Umahimo ba sa leopardo ang pagpala sa iyang mga kabang? Kun mao, nan, kamong naanad sa pagbuhat og dautan, makabuhat usab sa matarong. And the answer is no. It's impossible. But, alang sa tinuod nga Kristohanon, gibag-o siya sa Ginoo. Gihatagan siya kabag-uhan sa iyang kasing-kasing. We have been freed. Gipahiling kawas kita. Ug nahimo kitang ulipon sa Dios, ulipon sa pagkamatarong. We have been enslaved to God. In other words, kaning giingon sa Ephesians chapter 2 verse 10 nga kita workmanship sa atong Ginoo. Remember nga sa Ephesians chapter 2 verse 1, ang description sa mga makasasala niini, kaniadto patay kamo gumikan sa sala. That was our description before. We were dead in our sin. Pero unsa ang gibuhat sa Ginoo sa verse 5? Bisan gani nga kaniadto patay kita sa espiritu tungod sa atong sala, gibanhaw kita niya uban kang Kristo. Naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. So, we have been born again. We have been quickened by the power of the Holy Spirit. Ang atong kaluwasan pinaagi lamang sa grasya ug madawat nato pinaagi sa pagtuo. Apan ang tinuod nga luwas, ang gilauman, Ephesians chapter 2 verse 10, mga binuhat kita sa Dios ug gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus aron magbuhat kita sa maayo nga maoy iyang tuyo alang kanato. So mamunga gayod og pagkamatarong ang tinuod nga luwas. Gisakbit kita gikan sa gingharian sa kangitngit ug gibalhin sa gingharian sa kahayag. In other words, adunay change in territory. Dili lang kabag-uhan sa kasing-kasing ang gihatag sa Ginoo kanato, kundi bag-ong teritoryo. Nasakop na kita karon sa teritoryo sa gingharian sa kahayag. And we are now slaves of God, slaves of righteousness. Dili nato kalimtan kana mga kaigsunan when we consider the Christian life here on earth. We have been born again. Ang Dios ang naghimo niini sa atong kinabuhi, dalaygon ang iyang ngalan. So, that's the first point, the profound change. Ikaduhang punto mga kaigsuunan, the nature of the change, ang kinaiyahan sa kabag-uhan nga atong nadawat gikan sa Ginoo. Our text says, having been freed from sin, gipahiling kawas kita sa Dios gikan sa sala. That's the truth. Ug kini nga kamatuoran mao ang naghatag kanato og kagawasan. John chapter 8 verse 31 hangtod sa 33. Ang description ni Kristo sa mga gawasnon mao kini. Busa miingon si Jesus sa mga nanuo kaniya, kung tumano ninyo ang akong pagtulunan, tinuod gayod nga kamo akong mga tinunan. So matud pa ni Jesus, ang clue, ang ilhanan nga tinuod nga kamo akong mga tinunan, mao nga nagatuman kamo sa akong pagtulunan. Matud pa ni Jesus, mahibalo kamo sa kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag kaniniyog kagawasan. So ang usa sa ilhanan sa tinuod nga Kristohanon mao nga aduna siya'y kasing-kasing nga masayod sa kamatuoran. Dili niya likayan ang pagwali, dili niya likayan ang Bible study. So this is something that is already true of us. Ang tinuod nga Kristohanon gipahiling kawas na. Wala giingon sa atong teksto nga kung buhaton nimo kini mahiling kawas ikaw. No. Ang paghiling kawas kanato buhat sa Dios. Gisakbit kita niya gikan sa kangitngit ug gidala ngadto sa kahayag. This is something that has been true of us. Nahitabo na kini sa tanang mga magtutuo. This is true of us who are Christians by definition. Every Christian is in Christ. Ang tanang mga Kristohanon anaa kang Kristo ug tungod kay Kristohanon siya, gilubong siya kauban ni Kristo. Mo kini giingon sa Romans chapter 6 verse 3. He has been buried by God in baptism, and therefore gawasno na siya gikan sa pagkaulipon sa sala. And every Christian by definition has been set free from sin. Ang giingon sa verse 2, dili gayod, but pasabot, dili daw kita magpadayon sa sala. Kay mahitungod sa pagpakasala, patay na kita, busa unsaon man nato pagpadayon pag kinabuhi diha sa sala. So it means,
Patay kita diha sa sala, meaning to say, dili na kita nahailalom sa pagbulutan ug sa pag-abuso sa kasalanan. And we are already free from the territory of sin. Actually, ang tibuok Romans chapter 6, komentary siya sa nahasulat sa verse 2. Dili gayod kay mahitungod sa pagpakasala, patay na kita busa unsaon manato pagpadayon pagkinabuhi diha sa sala. So it means not only that we are justified, dili lang kay giluwas kita, gipakamatarong kita, atubangan sa Dios ug ang guilt nato sa kasalanan gitangtang, but we are entirely outside the jurisdiction of sin. Now, dili bot pasabot nga nagtudlo kita og sinless perfection. Makasala gihapon kita, gumikan kay anaa pa kita sa atong lawas nun nga unod mga kaigsunan or unod nun nga kinabuhi. And therefore, gisugyutan kita sa Biblia nga likayan ang sala. Dili kita mo tan-aw sa sala. Dili nato tugutan nga ang sala maghari kanato pag-usab. Ang atong lawas karon makasinati gihapon og mga pagtintal because it's not yet our glorified body. But the Bible says, ang sala murarana siya og mga gerilya nga gasamok-samok lang, nga gasigi og singgit-singgit, ga-create og kagubot pero dili sila makadumala sa atong nasod. Kanang mga rebelde, mga gerilya nga garali-rali, they are just creating noise. And most of the time, nagbilin og mga basura sa mga kalsada, diin sila nagrally. And that is the picture of sin sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon. Musinggit-singgit ang sala, gustong sundon siya sa mga Kristohanon, pero dili na nato agalon ang sala. We can ignore the voice of our former master because he is no longer our master. Nang hulga lang na siya kanato karon. Iya paghihapon kitang hadlukon og mausahay, murag mamati kita sa iya ang autoridad. But now, it's just nuisance, it's just noise mga kaigsunan. Alang sa dili Kristohanon, ang sala amo niya. Dios niya ang sala. Nagdumala kini sa iyang kinabuhi. Pero alang sa tinuod nga Kristohanon, sin is no longer our master. It's only a nuisance. It's only an annoyance. Ang Kristohanon pwede nang muyatak sa sala. Ang Kristohanon pwede nang mulikay sa sala. Gumikan kay wala nay hold ang sala sa iyang kinabuhi. And before, kung unsa ang dikta sa sala, wala tay mahimo. Ulipon man kita sa sala. But now, dili na kita ulipon sa sala. Ulipon na kita sa pagkamatarong. And a Christian is foolish to listen to the voice nga dili na nato kinahanglang paminawon pa. Dili na nato siya amo. Well, si Satanas pwede pang makasinggit, pwede pang muhadlo kanato, but he can no longer touch us because we belong to Christ. Ug ang teksto nato nag-ingon, we have been enslaved to God. Gihimo kitang ulipon sa Dios. We now belong to a new master. So, ang idea niini, ang mga ulipon man god ni adtong kapanahunan ni Pablo, pwedeng paliton sa laing amo. Property ra man gud ang mga ulipon. Pwedeng paliton. So once nga gipalit ka na nga ulipon, gipanag-iya na sa bag-ong amo. Ug ang daang amo dili na makasugo ni ana nga ulipon. That's the idea. Kaniadto ulipon kita sa sala, pero gipalit kita sa Dios, gilukat pinaagi sa iyang hamili nga dugo. Muka na gipasabot ni Pablo sa 1 Corinthians chapter 6 verse 20. You are not your own. Dili kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingon. You have been bought with a price. Gipalit kamo sa usa ka kantidad, sa kantidad sa dugo ni Kristo. Mao nga karon nahimo na kitang ulipon sa Dios, pero kining pagkaulipon nato sa Dios, it is a willing slavery. It is a happy slavery. Malipayon kita nga nagasunod sa atong bag-ong amo. Romans chapter 6 verse 17 ang giingon dinhi. Apan salamat sa Dios kay bisan og kaniadto na ulipon kamo sa sala, karon sa kinasingkasing nagmatinumanon kamo sa mga pagtulunan nga nadawat ninyo. So willing slavery, joyful slavery. We have obeyed from the heart mga kaigsuunan. Ug kung atong i-contrast kini sa verse 16 sa Romans chapter 6 ang giingon dinhi, nasayran ninyo nga kun matinumanon kamo
nga magpaulipon ni bisan kinsa, ulipon kamo niya. Kung nagpaulipon kamo sa sala, ulipon kamo sa sala ug mo resulta kini sa kamatayon. Kung magmatinumanon kamo sa Dios, mo resulta kini sa inyong pagkamatarong. So duha lang gyud ay ang kapaingnan mga kaigsunan. It's either nga ulipon ka sa sala or ulipon ka sa pagkamatarong sa Dios. Ang Kristohanon ulipon gihapon, pero ulipon sa pagkamatarong, ulipon sa Dios. In verse 17, we have become slaves to the form of doctrine or truth nga nagikan sa atong Ginoong Hesukristo. Ato kuning ipadayon sa verse 18 and 19, Romans chapter 6, ang giingon dinhi, giluwas kamo gikan sa sala ug nangahimo ng mga ulipon sa pagkamatarong. Praise God. Tungod sa inyong tawhanong kahuyang gigamit ko ang yanong mga pulong. Kung kaniadto gigamit ninyo ang inyong kaugalingon alang sa mga buhat nga malaway ug dautan, karon gamita na ang inyong kaugalingon alang sa mga buhat nga matarong ug sa balaan nga katuyuan. So, Paul puts it in terms of righteousness, obedience, doctrine, righteousness. But now, ang giingon ni Pablo mga kaigsuunan, this truth explains everything. Ulipon na kita sa Dios. That is the truth about the Christian. We are enslaved to God. Mao kana ang sikreto sa atong pagkabalaan, to realize that we are enslaved to God. We need to understand that truth, mga kaigsunan, kana nga kamatuoran. Ulipon kita sa Dios, so wala kitay katungod nga magpakasala. So ang giingon nga, luwas na dai mo, so pwede na mong magpakasala. That's not salvation. Licentiousness to sinning is not salvation. Ang salvation is freedom to do good works, freedom to exercise righteousness, freedom to be holy. That's salvation. We are doing something nga ikalipay sa atong amo. Dili kita mubuhat og butang nga ikapasuko sa atong amo nga mao ang Ginoo. Mura kini og sundalo kita sa Pilipinas, unya mulaban kita sa nasod nga kontra sa Pilipinas. Every time nga magpakasala kita, sundalo kita sa Dios, pero milaban kita sa kampo ni Satanas, and that is unimaginable. That is something nga buot ni Pablo nga ma-realize sa tanang mga Kristohanon. We belong to God, ug ang katuyuan niini mao nga mga lagad kita kaniya. Ang tuyo sa atong kinabuhi mao ang paghimaya sa Dios hangtod sa kahangturan. Ug unsa man ang pinakadako nga sugo, love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all your strength. And gidemonstrate kini sa kinabuhi ni Jesus. Ang giingon sa Bible, the zeal of your house has consumed me. Ang kadasig sa balay sa Dios mao ang nagakontrolar sa atong Ginoong Hesukristo. Kung atong pamalandungan ang atong relasyon sa Dios, mga kaigsunan, instead nga self-centered kita, nag-focus lang kita sa atong kaugalingon, mapildi gayud kita sa sala. Kay kung mag-focus kita sa atong kaugalingon, makita nato ang atong kahuyangon. Mag-focus kita sa atong amo, gamhanan siya nga mukontrolar kanato, gamhanan siya nga muluwas kanato ug mutabang kanato batok sa sala. Matod pa ni Jesus, I came not to do my own will. Wala ako mianhi aron buhaton ko ang akong kaugalingong kabubuton. Mao man usab kita. Dili nato buhaton ang atong kaugalingon nga kabubuton. Muawat kita sa atong Ginoong Hesukristo, musundog kita. Philippians chapter 2 verse 5 hangtod sa 8 ang giingon dinhi mga kaigsunan. Angay ninyong batunan ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus, nga mao kini. Bisan siya Dios, wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios. Hinuon sa iyang kaugalingong kabubuton, gibiyaan niya kining iyang katungod ug nahimong usa ka ulipon. Natawo siya sama sa kasagarang tawo, nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, bisan sa iyang kamatayon sa krus. So mao kini ang atong attitude nga atong sundugon mga kaigsunan. Ulipon kita sa Dios, so dili kita mo itag-iya sa atong kaugalingon. Dili kita mo focus sa atong kaugalingon, sa atong kusog. No. Didto kita mo focus sa atong Dios, sa atong amo. Gamhanan siya. Iya na kitang gipahiling kawas. And this is the truth that makes you free.
realize who you are in the Lord Jesus Christ. Ang posisyon nato secure na. Ang giingon ni Kristo ay, give them eternal life, and they shall never perish. No one can snatch them out of my hands. We are slaves of God, and forever and ever, mga kaigsuunan. Now, ikatulo o katapusang punto, ang resulta niini nga kabaguhan, the result of this change. First, matod pa sa Biblia, mamunga kini og pagkabalaan. Aduna na kitay bunga karon, kaniadto wala. Pero karon aduna nay bunga. Isip Kristohanon, nagproduce na kita og bunga sa pagkamatarong. The fruit is the result of your changed condition. Ang atong condition sa una ulipon sa sala, ang bunga pagpakasala. We cannot produce holiness without having been changed first. Mga kaigsuunan, imposible. Matod pa ni Jesus sa Matthew chapter 7, mailhan nato ang punuan sa iyang bunga. Kung ang punuan dautan, ang bunga pod dautan. Pero kung gibag-o ang punuan, nahimong matarong nga punuan pinaagi sa gahom sa Dios, ang bunga niini matarong usab. Ang tawag niini regeneration. We preach the doctrine of regeneration. Born again. Ang atong Ginoo lamang ang adunay gahom sa pagbuhat niini alang kanato. It is only as we are in Christ that we bear fruit. Matod pa ni Kristo, I am the vine and you are the branches. Ug kung tinuod kitang konektado sa punuan, kita nga mga sanga mamunga gayod. Ug tinuod kini alang sa tanang mga Kristohanon. There is no such thing as Christian nga wala na munga. Kay kung walay bunga, you are not a Christian. 1 Corinthians chapter 6 verse 9 and 10. Mo kini description sa walay duha-duha nasayod kamo nga ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ayaw pagpalimbong kay ang mga tawo nga makihilawason o nagsimba sa mga Dios-Dios o mga mananapaw nakighilawa sa isig kalalaki o isig kababae o kawatan o hakog o mga palahubog o tigbutang-butang o mga malapason sa balaod dili makasulod sa gingharian sa Dios. So if there is no fruit in your life, your profession is only a profession. Ang imong giangkon nga pagtuo, imo lang kanang giangkon nga pagtuo, pero walay pagpamatuod. So ang giluwas ni Kristo gikan sa pagkaulipon sa sala, meaning to say, we are now devoted unto God, and we are now devoted unto good works. And meaning to say, ang atong kinabuhi mamunga na og bunga sa espiritu, love, joy, peace, goodness, long-suffering, patience, and self-control. And those things, in a progressive manner, nagka-increase, nagkadugang, progressive, advancing, makita gayud sa atong kinabuhi. Matud pa sa himno ni Charles Wesley nga, love divine, all loves excelling, ang giingon, changed from glory unto glory. So, as a conclusion, mga kaigsunan, alang sa tanang mga tinuod nga Kristohanon, realize what you are in Christ. This is what we are in the Lord Jesus Christ. We have to realize it, and we have to realize our vocation. Unsa man ang atong bukasyon, ulipon sa Dios. Wala kitay katungod nga mga lagad kang Satanas pinaagi sa pagpakasala. We have the responsibility to live in holiness because we are slaves of God. Now, para sa mga nag-angkon nga Kristohanon pero ang kinabuhi walay kalainan sa kinabuhi sa kalibutan, higala ayaw limbungi ang imong kaugalingon. Dili ka pa Kristohanon. Wala pa mabag-o ang imong kasing-kasing. Ang imong amo karon si Satanas pa. Kung unsa ang dikta sa sala mao imong gisunod. Ug kung maabtan ikaw sa imong kamatayon ug sa pagbalik sa Dios nga ingon ana ang imong kahimtang na miligro ikaw higala. You are under God's wrath and condemnation because you are a slave of sin. Ulipon sa kasalanan. Come to Jesus Christ. Dangob kaniya. Pangayua kang Kristo nga bag-uhon ang imong kasing-kasing, luwason kaniya. Saligi ang dugo ug pagkamatarong ni Kristo. Saligi nga igo na ang iyang sakripisyo didto sa cross alang sa imong kaluwasan. Ug ang tanang mudangup kang Kristo alang sa kaluwasan, dili gayud niya ibalibag, dili niya isalikway. Musapupo gayud si Kristo sa tanan nga mga tawo nga nagpakiluoy kaniya ug nagsalig lamang kaniya alang sa kaluwasan.
Apan ang tawo nga garbuso nga nagsalig sa iyang kaugalingon, dulumtanan at tubangan sa Dios. God opposes the proud but gives grace to the humble. So kanang giingon nga kita ray makaluwas sa atong kaugalingon, that is pride. Humble yourself before God. You cannot save yourself. You cannot change yourself. Dili nimo kayang luwason ang imong kaugalingon, dili nimo kayang bag-uhon ang imong kaugalingon. Come to Jesus Christ and He is able to rescue you. Sakbiton kaniya gikan sa teritoryo sa kangitngit ug ibalhin kaniya sa teritoryo sa gingharian sa iyang kahayag. Karuna kay basin ug ugma ulahin na ang tanan, dangop kang Kristo. Amen and amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.